aduna ako'y nakita sulod sa simbahan. Palihog lang ko ninyo mga brothers and sisters and pastors, kay luoy kaayo ug maulaw ta sa mga members, ilabi na gayud sa mga new visitors, kay basi matuluan ang ulo. Bisan pa man walay ulan, pero nakita nako nga sige tulo. So ato ning hinay-hinayon, malihog lang ko. Salamat kaayo. God bless kanatong tanan.